October 23rd, 2022. 30th Sunday in Ordinary Time. A reading from the Book of Sirach. The Lord is a God of justice, who knows no favorites, though not unduly partial toward the weak. Yet he hears the cry of the oppressed. The Lord is not deaf to the wail of the orphan, nor to the widow when she pours out her complaint. The one who serves God willingly is heard. His petition reaches the heavens. The prayer of the lowly pierces the clouds. It does not rest till it reaches its goal, nor will it withdraw till the Most High responds, judges justly, and affirms the right. And the Lord will not delay. The Word of the Lord. A reading from the second letter of St. Paul to Timothy. Beloved, I am already being poured out like a libation, and the time of my departure is at hand. I have competed well. I have finished the race. I have kept the faith. From now on, the crown of righteousness awaits me, which the Lord, the just judge, will award to me on that day. And not only to me, but to all who have longed for his appearance. At my first defense, no one appeared on my behalf, but everyone deserted me. May it not be held against them. But the Lord stood by me and gave me strength, so that through me the proclamation might be completed, and all the Gentiles might hear it. And I was rescued from the lion's mouth. The Lord will rescue me from every evil threat and will bring me safe to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. The word of the Lord. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus addressed this parable to those who were convinced of their own righteousness and despised everyone else. Two people went up to the temple area to pray. One was a Pharisee, and one was a tax collector. The Pharisee took up his position and spoke this prayer to himself.
O God, I thank you that I am not like the rest of humanity, greedy, dishonest, adulterous, or even like this tax collector. I fast twice a week, and I pay tithes on my whole income. But the tax collector stood off at a distance, and would not even raise his eyes to heaven, but beat his breast and prayed, O God, be merciful to me, a sinner. I tell you, the latter went home justified, not the former. For whoever exalts himself will be humbled, and the one who humbles himself will be exalted. The Gospel of the Lord. My homilies on prayer always seem to get a good response, especially when I share my own difficulties in praying. Part of my personal problem with prayer is overthinking. A wise woman once chided me for making prayer a problem. A wise rabbi has taught me not to fret over my prayer technique, but simply notice the struggle, view it with compassion, and then choose to allow God to work. Today's parable about the Pharisee and the tax collector at prayer addresses another problem, one which Jesus seems to perceive in those who oppose him. Our scripture scholar, Professor Luke Timothy Johnson, says that this parable speaks to something deep within the heart of every human. And what is that something? He says it's the way that we quickly take the love of God and turn it into an idolatrous self-love. The gift of God's love, he says, can so blithely be turned into self-accomplishment. And personally, I can see how my obsession with how am I praying is perhaps a veiled way of saying, look how hard I'm trying to pray. See how devout I am. Prayer can be transformed into boasting, Professor Johnson comments. The pious man in the temple is so self-absorbed that he has shut out God's action and even presumes to take on God's role as judge. Utter simplicity and truth mark the other man in the story, Johnson says. He knows how much he needs God, and that awareness opens him to God's gift. Our prayer is a relationship, and how we approach that prayer reveals that relationship, Johnson writes. The pathway to prayer lies in adopting the attitude of the tax collector, part of that group who found themselves so comfortable in Jesus' presence that they knew he loved and accepted them, and so they could acknowledge their needs for God's forgiveness. May we allow Jesus' call to humility to shape our prayer. Ngayon ay 30 na linggo sa karaniwang panahon. Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Ang Panginoon ay Diyos ng katarungan, wala siyang itinatanging sinuman. Hindi siya kumikiling kaninuman laban sa mahirap, sa halip agad niyang dinirinig ang naaapi. Lagi niyang dinirinig ang daing ng ulila at ang pagsusumamo ng balong nagsasaysay ng nangyari sa kanya. Kinalulugda ng Diyos ang paglilingkod sa kanya ng buong puso, ang panalangin nito'y agad na kaaabot sa langit. Ang dalangin ng mapagpakumbaba ay lumalampas sa mga ulap at hindi tumitigil hanggang di dumarating sa kinauukulan, hindi humihinto hanggang di pinapansin ng kataas-taasan at iginagawad ang katarungan na nasa katwiran. Ang Salita ng Diyos. Salmong Tugunan. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang iniligtas. Panginooy aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi, makinig matuwa. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Nililipol niya yaong masasama,
hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng matuwid, iniligtas sila sa mga panganib. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang iniligtas. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Mga lingkod niya'y kanyang ililigtas, sa napakukupkup siyang lumilingap. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang iniligtas. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal ko, ako'y iaalay na. Dumating na ang oras ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Puspusan akong lumaban sa paligsahan. Natapos ko na ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kakamtan ko na ang korona ng pagtatagumpay. At sa araw na yaon, ang Panginoon na siya'y makatarungang hukom ang magpuputong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa muli niyang pagparito. Walang sumama sa akin nang una akong humarap sa hukuman. Pinabayaan nila akong mag-isa. Patawarin nawa sila ng Diyos. Ngunit pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maipahayag sa mga hintil ang salita na ligtas ako sa tiyak na kapahamakan. Ang Panginoon ang magliligtas sa akin sa lahat ng kasamaan at siya rin ang maghahatid sa akin sa kanyang kaharian sa langit. Purihin nawa siya magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa na may publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong nanalangin ng ganito. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga magdaraya, mga mangangalunya, o kaya'y katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng Sanlinggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinikita. Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa. Sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig. Ang pag-ampo sa Pariseo maoy madaugong pag-indigay. Wala dungga ang iyang pag-ampo, tungod kay dili man kadto pag-ampo ang iyaha, kundili pagpasiatab man kadto sa iyang kaugalingon. Sukwahi ang gihimo sa kubrador sa buhis.
mibati siyag kaulaw at tubangan sa Dios. Gani nagpamukpok siya sa iyang dughan. Miila ug miangkon siya sa iyang pagkamakasasala ug nang hangyo nga kaluy-an. Tinuod gayud siyang nagampo, busa gidungog siya. Atong madunggan si San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa nga daw nang hambog siya sa iyang kaugalingon. Pariseyo ra ba usab siya? Apan dili diay, tungod kay mipadayon man si San Pablo sa pag-ingon nga kining tanan na himo tungod kay ang Ginoo nilaban man kaniya, naghatag kaniyag kusog. Busa sa tinuoray, ang iyang pagpanghambog maoy pagpanghambog diha sa Ginoo. Ang pagkahimuot sa buhat sa Dios dinhi kanato maoy buhat sa pagpaubos usab sama sa atong makit-an diha sa Magnificat sa Bulahang Birheng Maria. Pamalandong. Sa akong pag-ampo ngadto sa Dios, nagmapaubsanon ba ako? Pagbasa gikan sa basahon ni Sirac. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita ug pinalabi. Wala siya magbaton ug daang panghukom batok sa kabos kun may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kun ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo muabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod muabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadayganan maania kanunay sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, makabati kanako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong, nagapatalinghog kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangup kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin ka nako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan
ang purong-purong sa pagkamataro nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo, ang mataro nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot-unta nga dili sila pakasadun sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa baba sa Leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa akog duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.